Yo. Oy, oy, pre. Oy, Oy, pre. Kaya nga po da. Oh, ngapon sa karo. Laway ko ito yung pre. Ngapon. Ay, basta na ko ito yung pasulas ako eh. Oh, yun, bingita kayo. Na. Sulod, sulod, sulod. Ha? Sulod. Sulod ko. Oh, sige, sulod, pre. Salamat kay pre. Ah. Laway ko ito yun nimo, pre. Laway ko dire kay naroon ito yun nimo. Saan, pre? Ay, hindi ko sa. Hindi ko ko. Tanaw ka na, ugli ko na. Oo, ano yung balay, day? Hindi balay. Dire, pre, kay laway ko dire kay naroon ito yun lagi nimo kay kinumdum lang atong dito sa pugang. Kung naginom dali daw baling hubugan ako. Ah, oo, dito sa Gloria. Bang napandol ka kuan. Pandol ka dito gamentable. Oo, mo dito, buangal. Gusto ko nagawa to, pre. Nakahula man ko nimo atog 500. Oo. Ya, muna ang niyari ko ron kay akong bayaran. Sana all. Akong bayaran nimo, pre. Sige, pre. May na, pre, kayo. Kay kwarta, pre, niya. Akong bayaran. Iya, salamat, pre, kay. Ako, kay kwarta, pre. Ang utang. Ayan, pre, ayan, pre, ayan, pre, kay. Baya. Ah, gamita sa na, pre, kay. Nahan mo kay kwarta. Dili pre. Ang taon ko dito siya. Tulo ka tuig ug tunga na ko na akong utang nimo. Ako dito siya. Oo, lagi balag yung dugahe na, pre. Dawa ka. Sabi, katuig. Ako ibayad nimo siya nimo, pre. Dawa tayo, pre. Dawa tayo, pre. Pre, dawa tayo. Kinasing-kasing, pre. Nasingkasing ko ba? Sige, ako naman yung nawagan. Mabugos mo na, pre. Ako naman yung nawagan, pre. Utang mo ko na kanimo. Utang ka bubuton. Dawa ta. Ako. Oo. Sige. Ako na. Angay nyo na siya. Mahal po, di ako po na yung ibayad ng po. Tukit, pre. Oo, mas mahal, pre. Ayaw, ganda kay. Takuha na ang balayan, pre. Ikaw, mamili ka mo mga bibas kuryente, pre, no? Hmm. Ako, pre. Sa pagkatinood lang yun, pre. Wala ako'y problema, pre. Ano po? Ano problema ko yun, pre? Wala akong kabayad ng kuryente ito ng kabulan niya. Pulutlan ko. Uy. Ano, wala pa kakabayad, pre? Sige, huwag tayo ako ganang surprise, pre. Di man mo gawas. Nanti ka, ang gagawin na, pre, kay. Dugay anak, pre. Daki na ka, pre. Rambol, di na ako mo gawas. Bisan tripod, lang ng bulan. Di na ako mo gawas, pre. Wala na silbi, pre. Wala ayaw na, pre. Ganda kay kuha na, pre, kay. Hindi malagi, pre, kay Malas kay, pre. sa ako'y bayad sa kuryente, ani ba? Kaning ngayon, pre, ato, pre, kaning nakoy Ano po? kuwan ka na, pre. Ano naman po? Pa, gamita sa lamang to, kay kung ibayad og kuryente ba? Wala kang bayad, bayad mo ka na ako, pre. Wala na buka. Oo, kay ay ka tong utang na ako tong naging mga pila ka tuig na karon sugod na ko og utang nimo. Mag-uwon na ako ba? Ay, bayad na ko, kuryente, ali, pre, nga. Ako na ibayad mo, ma. Ay kono na lang. Ako rin ang bayaran og bugos daw kung gitayang nimo. Ben man ako. Sige na, ano. Sige na. Eh, 501 mo gud akong balayran. Pre nga, wala ba kayo piso dyan? 501 man. Piso. Ay, siya, pre. Siya, Ha? pre, siya. Pre, Gintas, pre. 501 naman akong bayaran ng god. Nagintag mo tayo mga ani, pre. Basta kaya ako na yan ang kunan. Ning bayaran, pre. 501 ya. Basin niya maputlan ko, pre, pa niya. Di ko nimo pohormon, pre. Ay karon jud hinuon. Nagintag ko ni, pre. O, ko na ko, pre. Piso. Okay na bisa man nga. Hmm. 501, salamat Piso ikaw, pre. lang lagi, pre. Di, wala na yun, pre. O, Eh ikaw, pre, na Diyos kumayo nimo, pre. Grabe. Maminda naman nga ikaw ugma ni, pre. Pinda naman ako niya kung, Eh. Yan, yan, pre. Pinda naman ako niya sponsor, pre. Kasi, nadawag ni, pre. Niya, Ako na lang na, pre. Yapon. Ako na. Imo mo lang pagungutang, pre. Ha? Imo mo lang Ako naman ko nang hiulin nimo. Eh, pre, ako na yung pinda tao dito. Pero kanay, pre, okay na ni siya. Ibo na ni Sa akin yung kaso na pre. Ay, galing mo. Ako kaya ni siya ibayad sa kuryente, bahala ko maglakaw ra ko. Kay akong motor wala pa yung gasolina. Magtag na ako pa. Nakay 50 na, pre, ako ipatubel sa motor. Oo, pre, kaso na, pre. Wala pa yung gasolina. Ay, kuhay, pre. Nya kay yung gusto mo naman akong meron na. Hindi mo ko 50. Tubel lang ako sa motor. Kuhan ni Kuhan, pre. Ano ni Kuhan ni? Wala na naman ako ni Kuhan, pre. Tubel man ako. Ako na ilisan. Wala ka, George. Kwan. Ah, tulong ka tuig pon. Ako na ilisan. Ano na utang ni mo diya? Dako na. 551. 551 akong utang nimo. Sige ra kay mugos akong numero nga triple. Ako na ikas nimo bayag. Kuhan ni na, 50, pre. Ya, mo ato lang, pre. Mo to na ikaw. Mo to sa tao? Ha? Mo to sa tao. Ay, kana busog na ko. Busog na ko. Ha? Mo to sa tao. Di ko pre, molo ni pre, molo ni pre. Pero man na diha mo kaon ko. O, sige. Ha? O, sige. Ano? Eh, Pangis ko pre, ha? Pangis ako. Ayun na lamang, yun, nagpugos na. Boleh ka sige, sige, sige. Ay, ka. Dahil salamat. O, sige. Salamat ka, pre. Salamat kaya. Kailangan ka likod na, pre. Yo. Oh, tulong ka to, ikaw tunga pa niya ako pera. Ano, kaya ko, pre. Pre, salamat. Sige.